apoy yan. Sige tagtagay, way istorya eh. Asul, aning inani ay. Way tagay ra! Relax ang takay. Huwag na mo agi ron. Magrasyahan lang kita ani ron. Bunal nitang di mo agi ron. Saan man na ba? Sa atong tirada ni. Huwag na mo agi nga wata kaila. Mangutong ta? Bilibag ginako ani niya eh. Advance magunahon na ba? Matik ba no? Eh, mangutong ta. Tora, ini. Berguat dyan ni kwarta ay. Sige lang atlas, ayan. Sige. Mga boss, asa rin dapit ang Bogo City de? Saag naman siguro ko, boss. Kaya nangutan na naman ka. Una may motobag, tigaay sa may 20. Parasa may ng 20, boss. Kini, hibaw ko wa ka kahibaw. Maong pahibawon ka na mo, aron mahibaw ka. Unsa man, boss? Kami ang tirador diring dapita. Kami ang gikahadlukan aning lugara. Kami ang mayordomo diring dapita. Sa di pa ka mo agi mo donate usa kas amo ah. Sapa ng alkansiya diha? Alkansiya ba sinsiyo? Hala, boss, sakto ra ba na yung budget para sa kuha, boss? Para pinayudto na ko, boss ba? Buang ka? Wa may labot anang budget nimo. Kami ang gikurugan diri, wa ka na minaw, naon sa blain ka? Wa ka nahadlok na mo. Hala, boss. Wala ra bagi ko'y kwarta diri, boss. Ang biling ba yung tirin dali tayo. Oh, tadi mo nihatag mo. Buang ka. Ibutang sa alkansiya. Lagi dayon. Ibutang sa alkansiya. Piti noon. Boss, salamat, boss. Dalik na dito. Pag-amping sa naanap, sinay mangutong. So, ni pag gawin bulilit naman ni init pidug sa Ay, sa aragod, maragbalhin, tagpisto, bro. Inita, ari. Ay, ito tunahan, eh. Oh, diri, landong, diri. Asa na kita to? Yung mga nangagi, pero pag tuim nga, may kwarta. Tara ni Agi, oh. Agoy, tiwas pang may kwarta. Muragadag man ako, marapildiro, pero di mo klaro. Sige lang. Naw, nang buong Rubin na. Gamitan na mo na makadlok. Tara. Hoy! Asa imong helmet? No, kunyara na gamit. Kaya para na sa atong checkpoint part 3. Ay, sorry. Relax ang kadong ha. Asa man ka, birds? Aw. Manong kog sabong sa kong kupare dong ba? Naawa ka siya ron diha. Kini mo giniganahan ako. Ang mangutana ba? Ha? O mangutana gani, kailangan na si Quinta. Si Quinta sa words. O nya, para asam na 50 ko no. Ngutana pag yun. Gusto lang may makahibaw ka nga kami pinakamalito ng lugaran. That's right. Amo ning baluarte. Kami mo'y pinakalimon. Kami mo'y sumbunganan sa mga problema sa mga tao diri. Kami ang basta kami tanan. Usa ka mangutana sa amo donit sa among alkansiya. Alkansiya oh. Naon sa basahan oh. Bantay tiguang 143. Oh, blind ka. Dong. Alo, itaon mo tiguang dong. Wala itaon ko'y kwarta dong. I don't care. We don't care. Oo, day. We don't care. Dong, wala itaon ko'y kwarta dong. Kanila akong manok ko. Sipunon bitaw ni. Inyo na na oh. Ay, sarap. Ato ang lingkaw niya manok. Saman. Yung ragahi ng kahit eh. Ang manok. Ang manok ko. Sige lang. Saman. Ambil manok. Ibutang sa alkansiya. Katoo mo makuha ninyo akong manok. Dili oy. Hybrid na eh. O, si Quinta oh. Di pa yun mana? Si Quinta, 20 raman gini. 20 bang. Tutukin nagmayo. Blind ka? Wala, lagot na. Oh, si Quinta ko no. Sabi niya siya, Quinta ko, 20 na ako. 40 pesos. Saan ko naman eh. Sobrang man tumbuang. Uy, tara oh. Uy, tara oh. Ini mo po di kwarta ilaw ayaw pug na ngayon buang ay. Don't judge the cover by the cover of its cover. Bunguton na bunguton. Unsa man? Nagayag movements bitaw no. Pero sige lang ato so yan. Dong asa ka dong? Alis agad Remigo. Ano man ay boss? Kasi problema. Ayaw kinikinangutana. Basta mangutana, Quinta na yun. Then, Dong, naka Quinta na dong. Matay wa lagi boss. Sugato sa gini boss. so problema na namo karon. Ha?
Ya kami pag yun mangitaw paagi aron makasukli may 40 ra ni kuwang og jis, 50 ra amo. Pangitay nagpagi dong ato tindahan na si Siwe dong. Tay boss. Wagi ko sinsiyo boss, sa gatos gini. O dihan lang sa inyo ha. Di na namo na problema kasi kwinta ra mo. Uy, Ni 50. ayag dawata kay maikog ta. Kwinta ra mo tong gipangayo. mo gani. Oh, dali mo na. Tay Sadong. Kinsa man day mo? Ayaw. Total lang utana man ka, sutian ka na mo. Kami pinakagahi aning lugar. Daghan na kami gatumba. Kami may pinakaligon, pinakamal. Dito may diri ha. Kami may pinakamalito. Pugni ko Mark. Ayaw ba yun? Pugni ko ba? Matay boss. Isuga gyud ninyo boss no? Unsa pa may lain yung nabuhat diri boss? Ayay, desidido makahibaw ay. Sultiin mo kaagi. Kami diri. Ayaw lagi. Istorya lang. Kami diri ha. Kami diri daghan na kimig. Napatay, daghan na kimig napatay. Tungod sa kaisog ha? Hmm? Nagpatato siya sa loyo. Babae nga nang laba. Oh, ayaw pakita. Pakita. Ikaw ba nga na sige pungutan na kinsa man ka? So, gusto pa day mo makahibaw og kinsa ko? Kaya nga no, kinsa man ka? Ayaw, hindi. Oh, ako ra mo tong retired general dong, SPO1, SPO2. Kanang ranggo. Retired general aga, bule mo. Madami sa ilan mo. Okay. Be mo ID asa man be? Mau pakita, way ka pakita. Mau na. Ka manghambog pagid ka, manghambog pagid buang nga ka. Dara mga bossing oh, tanawa lang ninyo. No, Mark, no. You see. Ayaw sama. Ayaw lagi. Ano sama taong kay suga ba nimo? Ayaw ba? Sana man. Ikaw ha? Pulis ka na? Pulis ka? Pulis bro. Pulis bro. Pulis ka? Sir. Mga daw rin, sir. Hello, sir. Di pulis gitu. Tara. Walang labis, walang kulang, sir. Sir. Ambina. Kamu ha, mga maldito kay mo ha? Asam to ingon yung daghang mga tumba? Nakahoy man to, sir, ba? Kay mangulingay man, sir. Mangraha, sir. Wala, sir. Maba. Nya ikaw, asam to ingon mo daghang kagipatay? Bitaw sir ka Katong lamok. Alamok sir ba kay para nga masafety ato ang lugar diri sa kabangkalan sir ba arong makaiwas ta sa dinggi mo to mong daghang kimigi pampatay nga lamok sir. Kamu ha, mga grabon kay mo ha? Mura gyud Wa magdag sir lawas. ko anon mangud sir kanang Ikaw ha? Maldito kay ka ha? Maldito ka, sir. Otro pud ka. Asam to ipaghambog nimong patik nimong babae ng laba? sir ay. Wa malagi ni. Sir. Nawala na tong nang laba sir kay nang halay naman. What's up, mga tunglos? So karon na no. Saman. Bitaw. So karon din no. Mag-shout out ta bangaan. Unahin dong. Ikaw lang dong kay. Brad na pag dong. Ikaw. Unahin. Sige. So shout out ko sa akong mga classmate no, sila si Sean Gutierrez, kani si Jorex Edanio, kakong mga guwapong officer nga si John Andrade, o kaning guwapa na akong classmate nga si Ana Glazin Isabili, o kaning loyal na akong classmate nga si Arnel Cantay. Kami gwapa di ba? Ano lang ka dyan? Gawin mo. Shout out sa akong pagmangkon G-Boy, Marco, Hector Marco, Sis Renje, Brad Vivo, special mention my daughter Julian. So sa Facebook day mo shoutout lang ko sa kong amigo nga si Julius Comendador og saya pong Vines po ang sugod na Vines. Shoutout day sa inyo ha og kini si Kuan si Luni Juario, ano ni? Juario. Shoutout po si mga lods. Og si Kuan. Relax mo. Og si Tawiwit Inad. Shout out sa inyo ha og sa mga basta. So karon day, silpi sa tanan niyo mga bird. Ito, shout out ko ni Don't Skip Tron, kapapit chapter, long live niyo diha Brad. Ug ni Romel Islis from Bourbon. Shout out sa Islis family diha. Ug ni Edmar Ortega. Thank you. Ako na sa first time ni. Oy, dapat day usa day si Kuan day. Tagnawon ni mo. Si Jericho Paklipan. Shout out sa imo dol nya.
sa Facebook sa ni guys kay sa YouTube medyo Smile. So mga katukloy sa nato no, support lang gyapon mo sa mo ang mga kabuan diri sa kanabubuhan ng tabayns guys. Salamat guys sa inyo mga suporta guys. Daon sa i-click na diha ang follow ba ya. Ang YouTube ano subscribe mo. No. Ay ko po ngibo. Ay ko po. Kita guys, salamat sa pagtanaw, like and share. Bye. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full